mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bug-os, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, Bidlisyo sa Kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Mga kaigsuunan, maayong buntag kanatong tanan, og anian usab kita ni atong tulumanon, Bidlisyo sa Kabuntagon. Og pasalamat ako sa atong mga kauban nga ang atong technical engineer og karong buntaga si Carl, ug usab si Rose Caballero ug si Arvin Borla nining atong tulumanon. Kini ang inyong higala sa kahanginan Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Magsugod na usab sa paghatag sa pamalandong karong adlaw. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat og maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, uluhan 11, tudling 47 ngadto sa 54. Sa Jesus mingon kanila, Alaot kamo, kay nagtukod kamog mga lubnganan sa mga propeta, nga gipatay sa inyong katigulangan. Busa kamo mga saksi o mga konsentidor sa mga buhat sa inyong katigulangan, kay sila'y nagpatay kanila o kamoy naglubong. Busa mingon usab ang kaalam sa Dios. Mupadala kog mga propeta o mga apostol. Ang pipila niini ilang pangpatyon o panglutuson, aron ang dugo sa tanang mga propeta nga naula sukad sa sinugdan sa kalibutan, pagapanilngon gikan niining kaliwata. Sukad sa dugo ni Abel hangtod sa dugo ni Zacarias, nga napukan sa taliwa, sa altar o sa santuaryo. Oo, ingnon ko kamo, pagapanilngon gyud kini gikan niining kaliwata. Alaod kamo mga magbabalaod, kay giilog ninyo ang yawi sa kaybalo. Kamo mismo wala mosulod, ug babagan ninyo kadtong mga mosulod. sa pagbiya niya didto ang mga eskreba ug mga pariseo, misugod pagkasilag kaniya pag-ayo, ug paghagit kaniya sa pagsultig daghang mga butang, samtang nagatang kaniya aron masakpan siya sa iyang gipanulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Sometimes I feel it's all that I can do. Pain so deep that I can hardly move. Just keep my eyes completely fixed on you. Lord, take hold and pull me through. So here I am, what's left of me, where glory meets my suffering. I'm alive, even though part of me has died. Take my heart and breathe it back to life. I fall into your arms open wide. When the hurt and the healer collide. It's the moment when humanity is overcome by majesty, when grace is ushered in for good, and all our scars are understood, when mercy takes its rightful place, and all these questions fade away, when out of the weakness we must bow, and hear you say it's over now. I'm alive, and even though part of me has died, you take this heart and breathe it back to life. I fall into your arms open wide, when the hurt and the healer collide. Come and break my fear, wake my heart and take my tears, find your glory even here. When the hurt and the healer collide. Jesus, come and break my fear, wake my heart and take my tears, find your glory even here. When the hurt and the healer, Jesus, come and break my fear, wake my heart, take my tears, and find your glory even here. Mga higala, diha sa atong ebanghelyo, daw nagkainit na ang mga panghitabo, din ang mga skriba ug mga pariseyo, nagkahiusa na sa pagplano unsaon pagdakop kang Hesus. Ilabi na human sa iya mga gipamulong ning higayuna. Mayo sigurong muhunong kita makadyot aron pagpamalandong sa usa ka panghitabo sa daghang mga martir o namatay tungod sa pagtuo ning atong nasod. Tungod kay mitabang kini sila sa atong mga tawo nga nakasinati sa inhustisya diha sa ilang lugar. Sa mapananglit kang Father Nerilito o Neri Daso Sator, nga nagpanuigon lamang og 28, kinsa gipatay samtang nagmatinud-anong nag-implementar sa advokasya sa illegal logging dito sa diocese sa Bukidnon. Gipadala si Father Neri sa mga kawani sa DAEDR aron sa siya mahimong usa sa mga mubantay sa nangunang church-based anti-logging campaign. Ania ang hamubong saysay sa unsay nahitabo niya adtong Oktubre 14, 1991. Mabasahan kini sa http://mindanao-focus-blogspot.com. Uban sa usa ka babae nga assistant niya, miadto sila sa Barangay Ginuyuran nga piyesta sa ilang patron. Diin si Padre Neri nagmisa kay piyesta lagi. Sa mga lapas sa alas 2 sa hapon, pauli na sila, uban sa iyang assistant misakay sa motorcycle balik sa Valencia, Bukidnon proper.
Tulo ka tawo migula gikan sa kakahuyan nga nauna kanila nga nagdala og M16. Og mga 15 ka buto ang nadungog ug ang 7 ka buto mooy nakaigo sa pari. Ang iyang assistant nga si Jacqueline Lonsaga naigo sa tiil. Ang tulo ka nagdala sa M16 uban sa usa nga wala magtakop sa naong nagdali pag-adto duol sa pari nga natumba og usab sa babay. Dayon migamit sa iyang M16 sa ulo ni ini mibunal sa pari. Sa ikatulo nga bunal nabuak ang M16 tungod sa kakusog sa pagbunal ni ini ngadto sa pari. Of course, nahibaluan nato nga namatay si Father Neri. Mga higala, sa nangaging mga panahon, mabasahan nato sa kasulatan ug hangtod sa panahon sa ato mga katigulangan. Sa kaniadto nahitabo na kini mga pagpamatay sa mga profetas ug mga tawo nga buot mutabang sa paghinlo sa katilingban. O kinsa mga tawo kini sila nga misaway sa hiwing buhat sa mga anaas sa simbahan, anaat sa atong simbahan, anaas sa katilingban ug sa mga panggamhanan. Ang mga umaabot nga mga propeta sa pagkakaron mao gihapon ang mahitabo. Sila gipangita og pamatyon. Mao kini ang realidad sa atong kalibutan, diin ang dautan o ang demonyo ang nanimuyo diha sa kasing-kasing sa mga tawo. Mausab ka na ang mahimong mahitabo kang bisan kinsa nga buot mo saway sa mga hiwing mga buhat sa katilingban. Sama sa gihapon nga paagi, si Jesus padulong ni ana nga kasinatian. Sa diha nga nagsugod siya pagsaway o pagkwestiyon sa mga buhat sa mga skriba o sa mga pariseyo. Naibalo kita mga higala sa nahimong bunga o resulta nga kadautan. Mahusab kon makigbato kita sa dautan. Apan nahibalo usab kita nga kun walay musugpo o mupahunong ni ining mga daotang kalihukan, labing dako usab ang kadautan nga mahitabo sa atong katilingban. Mao kana ang nahitabo kang Hesus. Ang tumong ni Hesus mao ang pagbag-o sa mga panghuna-una sa mga skriba ug sa mga pariseyo. Gisaway niya sila sa ilang mga panghuna-una og binuhatan. Og unsay ilang tubag, gihukman siya nga makasasala kay misupak sa balaod nga gihuptan o giinterpretar sa mga pariseyo ug sa mga skriba. Bisan sa atong panahon karon, nagpadayon ang pagpamatay sa mga inosente ug apil na usab ang dili inosente. Daw nawala na sa atong katilingban karon ang mensahe ni Jesus nga wala kitay katungod sa pagpatay. Kay dili ato ang kinabuhi. Iya kini sa Dios ug siya lamang adunay katungod sa pagkuha niini. Nanginahan lang kita karong panahon na sa mainitong pag-ampo. Ilabi na, Oktubre, ampuon nato ang Santos nga Rosaryo aron tabangan kita sa mahal nga Birhen nga mahibalik ang lamdag nga gikan sa Dios. Kung unsa gayod ang angayang buhaton. Hinaut-unta nga ang atong anghel magbalantay, mugiya ka nato sa atong dala nga pagalaktan, labaw sa tanan karong panahon na. Pagsusi. Andam ba kitang mutudlo sa atong isigkataw sa hustong paagi sa kinabuhing Kristohanon? Andam ba usab kitang sakiton kung dili sila mutuo ka nato? Isip Kristiyano, kita gitawag sa pagkamatinud-anon. Mupili sa unsa ang kamatuuran ug dili ang hiwing buhat sa dautan. Aduna ba kita'y kaikag nga mutabang sa mga anaas sa matuod? Umuli kay kita kay nahadlok nga maapil sa kasakit o masakitan. Magampo kita. Magampo kita sa Diyos Amahan, na nagpadala sa iyang mga propeta, latas sa kasaysayan, aron sa pagsangyaw sa iyang mensahe, ug kabubuton, sa matag pangamuyo kita muingon, matuman unta ang imong pagbuot, Ginoo. Nga ang simbahan, magpadayon sa pagsangyaw sa mensahe, ug kabubuton sa Dios, taliwala sa mga pagsupak niini. Magampo kita sa Ginoo. Matuman unta ang imong pagbuot, Ginoo.
nga ang tanang panggamhanan mo respeto unta sa katungod sa relihiyon o pagpatunhay sa kagawasan ni ini. Magampo kita sa Ginoo. Matuman unta ang imong pagbuot, Ginoo. Nga dili unta nato pasipad-an si bisan kinsa nga nagsulti sa kamatuoran, bisan kung sakit kini sa nahingtungdan. Magampo kita sa Ginoo. Matuman unta ang imong pagbuot, Ginoo. Nga ang mga masakiton o himalatyon, mag-isip sa ilang mga sakit o pag-antos, makig-ambit sa kasakit o kamatayon ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Matuman ang imong pagbuot, Ginoo. Langit nung Amahan, himua nga makaambit sa kinabuhi ug pakabanhaw kami nga miambit sa kasakit ug kamatayon ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ning atong bidlisyo sa kabuntagon. O hinaot nga doon na kita nakutlo karong adlaw, din atong mabansay pag-usab karong adlaw usab, no? So kini ang inyong higala si Sister Rica sa mga Mother sa Daughters of St. Paul, kauban si Rose Caballero, kauban si Arvin Borla, usab kauban usab si Carl nining atong stasyon DXGN. Kaninyong tanan mo ingon ako o kami malipayong adlaw sa Huwebes. Rose, kung saan ang imong giinom? Ang kaping may sinabi, Dream Vet, 8-in-1 coffee, available sa tanang pharmacies.